Alright, for today's video, mga klase-klaseng pagkaon itong mga nabagat karong mga simanahuna. So ato ning pagasaksihan karong adlaw. So una na tong lakaw diring tiradaha guys. Palit tag cake na may birthday ugma. So karon guys, ato silang tagaan og kining sorpresa nga pa cake. Og dire ta mo palit dire purple cake dire tag Bilaran, bag-o sila nag-open kuno ay dire guys, mga pipila lang ni kabulan. So ato ning biradahan dire. Mauna pasuat-suat sa tadiha unsay mga happy birthday, greetings kuno ay syempre importante man na. Nya huma naman tag pamalit dia guys kanang atong cake nga usa ka buok kay para lagi sa atong halangdong nag-birthday. Pahulagway sa tagamay dia padong ta mo uli. Onya na itabo na maging adlaw sa ginagmay pampa-birthday diha o ang ato lang gid ana is naagid present gid ang atong cake nga pinalit gabi. Pag humana na ka na may nanguhag dapaw haskang lamia gana ng dapawa ni ato ni takson dire kay para di ta malugi sa tong gibayad dire. Tiaw ba sa 60 pesos ang baso ani pero di pud laling pagpanguha ni guys. Muna gibutaw sa ginhawas ng nguha ani so di lang ta reklamo sa presyo. Imo pagyutaw ng lugit-lugitot dito ilawom dito sa lusay guys kay para lagi makakuha ka na. Sa mga wa kay baw ani mura ni siya mga tuyo, mga swake, pamilyar na ana kini. Kini mo ni among gitatawag og dapaw. Pag liilis kusina o may suka o palit tas tindahan oy palit ta kaning suka nga bahal kanang puwahon dili ta ng pution kay delikado ng pution. Ari tas puwahon kay medyo lami-lami kuno na. Unya di kompleto ang atong dapaw guys ug wa gyud nay sili. Manguha gyud ta diri sa atong tugkaran og naman tay tinanom sili pero di gina mo agod. Ngayo ata silingan dia guys ha. Di tawa tay tinanom dia kaugalingong sili. Pilion gina to na siling puwa-puwa kay aron mag dilaab ng wait anang kinaon ning dapaw. So garaon makita diha daghan kay sili atong gikuha ay abi pa lang week. Kana agit ato ginang pusog maayo diha manggawas ang mga liso, mga duga sili aron paksit ng wait diha unya ni kaon. O nya miksa na dahil na nato diha sa ginatawag na tugdapaw diha. Butangag suka nga pinalit sa tindahan ganina, mga puwa-puwa, naog na kayo. I-mix ginagmaayo para mulasa ang suka, unya mulasa sa dang sili nga gara kay daghan kay gibutang. Tanawon taning wait ani unya og di ba ni mag dilaab sa kahalang. Onya huma na tog paniudto dia guys kay pamahaw paniudto nung to dala naman to. So adto na sa Tagtag Bilaran kay natay paliton. Nya karon diha bahulagway na sa diha kay adto matag mall. Sige na lang gud. Morgo to sige bye.